Guys, nata diri karon sa kuan sa diri sa Mount Apo Agri-Ecotourism National Park diri sa Kapatagan. So nata diri karon sa gulayan. Kuan ni siya, cabbage. No? So nindot kaayo. So apo kay tanawon. Lamang mante. Kaya pa.
Halo na dadahan rin mapalit na. Kalma di amin. Naguyog diri ay angin. Expose mo na siya sa adlaw, nga wala siya na-expose sa adlaw. Hindi na kung saan ako. There. There. Usap. Broken down. There. Walay sumpay. There. You jump there? Sumpay. Dili ta. No sumpay there.
guys, nagabinan mi, diri mi nagabinan sa aray ko. Diri mi nagabinan sa camps sa Bro.